Hi mga miga-migo, may gabi nami sudan hinatag silingan diha diha. Naghanda man sila sa kalag-kalag nga musli gihanda niya kami wa. Tagaan ko tinibuok ng manok. Lami mga miga-migo. Mo ni paborito na ko mga miga oh. Humana may pangaon. Ya gitagaan may ani tinibuok ng manok. Ang lamas nahurot na nakong kaon. Sangig. Dili tangad sangig. Lami siya mga miga-migo. Nihubas na ang sabaw mga miga. Hubas na ang sabaw. Nilasanan tinibuok ng manok. Moni siya. Lanlano na lang kay humanig pangaon. Ngayag maghanda mi. Ako Katoliko, akong anak kuan. Sa riyan tinuhuan. Yang relihiyon, dili tinuhuan. Relihiyon. Lain-lain may relihiyon. Ako Katoliko si ambot lang usa nga iya ha. Basta kay ako mkaon ko. Busog naman ta ko niya. Naaman ni. Pasok kung ngipon mga miga, hari sakit. Siya na po kuno mga miga. Sige na, bye na. Mga miga-migo. Mo na lang habilin mga miga-migo. Busog kay ko mga miga-migo. Hindi ko malaw yung lupa. Lahat ng sugat na makita mo sa bundok dahil kalbo. Lisod ba tubang manggod mga miga. Mo na lang habilin mga miga-migo. Gihurot na po mga miga. Bisayang manok. Tinibuok, gisubakan o namasan o sangig. Porting huruta. Pagka walang pinanggo yung tanim. Gamay na lang kayo. Busog kayo ko. Akong tami busog. Busog. Mga miga-migo, please subscribe sa ako YouTube. And don't forget to click the notification bell. Aron makasunod mo sa akong video mga miga-migo. Busog ko sa tinibuok nga manok Bisaya with sangig. Ang lamas. Bye na mga miga-migo. Salamat.